Kuya. Aki may silaki ng pasyudo to siya niniman ta imunura labatan ibabaga to. Kinante agawa. Kanya mandidribble la mampapraktisa kasi nga si Kyrie Irving. San silaki ang madgilig manisiri. Nagunuyan aron ko sa kwanto tabi-tabi apok. Tabi-tabi apok. Tabi-tabi apok. Tabi-tabi apok. Akin laki, papaabay niyo. Ata apo to di natural mabay akad si kato. Kinimabay ka? Nang pasyudo. Manisiri sa to dyan. Napulay laki ko. Tatay pul mi kada kadugamit si ka. Wala pam.